Kapin usa ka milyon ka pesos sa iligal nga droga ang nakumpiska gikan sa duha ka suspect atol sa bypass operation sa General Santos City. Samtang usa ang patay human giingong misukol dihang nadiskubrihan ang usa ka drug den sa Coronadal City. Ani report. Dakpan ang duha ka individual human giingong namaligya og iligal nga droga atol sa bypass operation sa Barangay Bula sa General Santos City pasado alas 2 Miyerkules sa hapon. Sumala sa Regional Drugs Enforcement Unit 12, anaa sa drugs watch list ang 37 anyos ug 43 anyos nga mga lalaki nga gikonsiderang high value target. Nakuha gikan kanila ang 11 ka sachet sa gituang shabu nga dunay timbang nga 165 grams ug nagkantidad og 1.1 milyon pesos. Wala na sila mihatag og pahayag. Samtang patay ang usa ka lalaki human giingong misukol human na diskubrihan ang usa ka drug den ato sa bypass operation sa usa ka balay sa Purok Punta Barrio sa Barangay Mabini sa Coronadal City Miyerkules sa hapon. Dakpan sab ang laing lalaki nga naabtan sa mong balay apan nakaikyas ang usa pa ka lalaki. Nakuha sa otoridad ang 15 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 100,000 pesos. Lakip caliber 45 nga pusil nga giingong gigamit sa napatayng sospek, mga bala ug usa ka granada. Ginasulen pang makuhaan og pahayag ang pamilya sa namatayng sospek, lakip ang nadakpan. Pasakahan og tukmang kaso ang mga nadakpan sa maong mga operasyon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.